Sa nabalitang sports mga katropa, gidakop sa mga otoridad sa Las Vegas si kanhi NBA star Lamar Odom tungod sa pagmaneho nga ubos sa impluwensya sa Ilimnong Makahubog. Sumala sa mga otoridad sa Las Vegas, gisitar usab siya sa duha ka paglapas sa trapiko. Ang una mao ang pagpakusog sa 41 miles per hour ug dili husto nga pagbag-o sa linya. Si Odom adunay kasaysayan sa illegal nga droga o pagka-addict sa alkohol nga kaniadto gidakop tungod sa pagdrive ubos sa impluwensya ni atong 2013. Atong 2015 hapit sab siya mamatay tungod sa overdose sa droga diin sa tabang siyang asawa kaniadto nga si Khloe Kardashian. Nahatagan siya og first aid hangtod nga nabuhi siya. Diin human sa usa ka tuig sila nagbulag. Sa iyang 14 ka tuig sa NBA, nagduwa siya sa 4 ka teams nga mao ang Los Angeles Clippers, Miami Heat, Los Angeles Lakers ug Dallas Mavericks. Balitang Sports. Balita sa sports.